Real talk lang ta na ako'y gustong isulti. Daghan kayong istorya nga walay kasiguruhi. Ana sila nga ang single mong wala daw lami. Pero kasagaran sa naghiskot wala pagyud kasway. Nagmata sa'yo para sa anak nga gihigugma. Nagkugi adlaw-adlaw bisan kapoy nakaayo siya. Dili sa'yo ng iyang dalan nga giagiyaan. Pero nagbarog gihapon bisan pila kakasakit ang nasinati. Ayaw ug dali-dali ug husga ang tao, kay wala kakabalo sa iyang tinuod nga istorya. Sa likod sa iyang pahiyom ug katawa na di ay kusog nga dili makita sa uban. Daghan na sila giantos nga luha sa kagabyon. Naginusara usahay sa ilang pakigbisog karon. Pero kung makita nimo ang ilang determinasyon, marespeto gyud ka sa ilang dedikasyon. Sila perpekto sama sa tanan na tao, pero ang ilang kasing-kasing puno sa sakripisyo. Bisan ka pila mapildi, mubangon gihapon para sa kaugmaon sa anak nga ilang gipangga karon. Busa sayon ra kaayo ang paghukom sa kinabuhi sa uban. Mas maayo pang ilhon ang tinuod nilang pagkatawo, kay dito makita ang ilang katahom nga walay kaparis. Try ra guri niyo nga ilhon sila pag-ayo, kay daghan pa kayong butang nga inyong mahibalaan. Basin sulira beauty niyong mata sa ilang kusog gugma o pagkamatinud anon. Kayang bilis sa tawo dili makita sa istorya sa uban, kundi sa iyang buhat ug sa iyang kasing-kasing nga matinud anon. Real talk lang ta, respeto ug pagtan-aw nga patas. Maugyud unta ang angay natong ihatag sa tanan.